Walay sala nga dili mapasaylo igsuon. Ang sala nga dili mapasaylo kanang sala nga wala nato hinulsuli. Ang take note nga ang balatian usahay gumikan sa atong sala. O kining maong sala nga dili nato hinulsulan mubunga kini kamatayon. Munay ko igsuon, ayaw ingon nga di ka mapasaylo sa Dios. Kay kita nga tao bisan unsa pa kangit-ngit ang atong gihimo or kagahapon nga mga salang nahimo nga supak sa Ginoo, mapasaylo ta sa Dios ubos sa kondisyon. Basta kasing-kasing matinud-anon nga concentrate sad tang mga pasaylo sa mga sala nga nahimo nato. Munay ka igsuon, ayaw ingon nga gikalimtan ka sa Dios, kay ang Dios wala na nalimot nato. Ang nalimot kita lamang tao. Munang kung unsa man ang giatubang nimong kasakitan karon, mabalatian man na, makawad-on man na, o unsa pa, ayaw isipa nga gisilutan ka. Kung dili usa ka na ka timaan nga pagpangga sa Ginoo lamang nga allowed to happen niya para kita makahinumdom nga naaday Ginoo. Kay usay dito malikayan, basta happy tang tao, usay ang Ginoo, sit aside lang nato, wala nato hinumdom. Muna ikaw igsuon kung may panahon pa kita makalitok pa ni ato mga baba sa paghinulsol sa ato mga sala, do it now igsuon. Ayaw pa abtang ma-stroke na ta nga di na ta katingog. Duol sa Dios, dangop sa Dios, kay ang Ginoo buutan nga way sama. Ang Ginoo makapasaylo nato basta mga hilang tagpasaylo sa kinasing-kasing gayud sa ato mga sala. Amen.